Live Report. Buntag katropa ka Jerry mga kaigalaan dead on the spot yun no kining usa ka ex-convict humanigi pusil samtang nagkaon ka ginang alas 2:05 sa kadlawon sa may sitio Huyong-Huyong barangay Mambaling syudad sa Sugbo din gilas kapulisan kining biktima nga si Jason Lindio Yuson 31 anyos ulitaw wa ni trabaho diin nagbuhi ni sa lasoy dapit samtang aga mamumuno katrong Jerry giulagway lang usa ka wa mayling lalaki nagsulob ni og color black nga hoodie jacket nakamaong pants kinsa armado og kalibre 45 nga armas di fuego diin sa inisyal nga investigasyon sa Mambaling Police Station giingog samtang nagkaon ang biktima kalit lang ning ni boto ang kining suspitsado gikan sa luyong nga bahin dayon na pusil makadto ka higayon ngadto sa biktima nakangkon ang biktima og samad sa dughan ingon man tuong hawak na may gituan nga hinungdan sa hinanali nining kamatayon dugag na sa ilang sa kapulisan kadto pag-seri nga bag-o ni nakagawa sa prisuhan no usa ka semana pa lang gikan nakagawa sa prisuhan kining biktima human naka-plea bargain tungod sa kasong pagpahiyot ingon man paghupot og ginadling drogas o kalapasan sa Section 5 and 11 Article 2 RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 din ang nakadakop niini nga kini po ang biktima sa Jerry ang taga presinto sa Sawang Calero Police Station sa kasamtangan nagbasbas pa niya itong kapulisan karon nagpadayon ang ilang hot pursuit operation batok sa kinipong mamumuno katupag Jerry aron mailhan kining maong mamumuno ug may establisar kinsa og unsay motibo nini og napabay mastermind ag kinipog maong krimen katupag Jerry katong namusil isugo or bato or mao gitoy kinibag dunay kasilo ani nga mao nga biktima. So far katubang sir mo sa niya pasiyonag report gikan sa presintos kapulisan sa siyudad sa Sugbo particular na this may Mambaling Police Station mga katropa basta kapinisgutan kaping makawas yung duka makawas yung kini mo nga balatian humot lami sustansyado Santo Plus Coffee Mix alang sa digusang Pilipino para sa Pilipinas yung katropa Eric Amaro XFM News XFM Report.